Jud. Halagbatsi. Suso sa bagoong. Dami ang bagoong eh. Ganahan akong ubuan eh. Hindi mo kaan, papaan kusog kaya. Dahil. Ako na may kaon na ni alagbati guys. Kung papa di may kaon na ni. Kung kaon sa kuan paksiw. Tagbaw na ko. May ginamos. Wala ni ato diri kung suki sa ginamos. Ang taga maasim. Dugay na. Manto lang siguro ko niya bagsakan. Giubog ko eh.
pa kong kanon guys. Ladagan ko kanon hurot. Patay ko anis doktor, ini check up. Magkaon na ni isukar na ito. Ba't nga nyo? Diba nagdagan ko ba? Urot. Isukar na ako. Nami ang bagoong. Nako. Nako. Thank you for watching, guys. Bye.